Surrender mo o pat yun? Hmm. Hmm? Sato, alipo, ting, opera, utas, sa alban. Hmm? Wala tayo niya. Hmm? Ha? Wah, limutin kita. Pag-asa ka. Pag-asa ka ng buhat. Sakit. Hmm. Hmm? Pag-asa ka. Pag-asa ka. Hmm? Hmm. Ha? Sa rin hindi pang ka. Pagtangon nila mo dili. Pag-asa ka. Pag-asa ka. Hmm. Pag-asa ka. Hmm? Sato, aliko, ting, opera, pasada. Hey. Sa isalaan. Ha? Sa isalaan. Sa isalaan. Sa isalaan. Sa isalaan. Sa isalaan. Sulti ito. Sulti ko. Ha? Sulti ko. Sa isalaan. Ha? Sulti ko. Sulti ko sa isalaan. Nagagawag tubig to. Oh. Oh. Sa isalaan eh. Ha? Sa isalaan. Hindi ko maligid. Hindi ko maligid. Sakit. Sakit ang karga ni mga. Ang tangan na tanan. Pangayo sa iyo sa Diyos ako. Sunod ha? Amahan. Pasaylo ko. Hindi ka mo sunod? Sunod. Amahan pasaylo ako. Hindi nga kumusulot ang luwas ha. Ba't mo ka? Hindi ko makadungog ha? Gahi ka ha? Gahi ka ha? Sato, arit, ting, oh, sa albam. Oh, arit, ting, sa albam. Sato, arit, ting, opera, rutas, sa albam. Oh, arit, ting, rutas, sa albam. Oh. Gusto na? Hindi. Tantangan eh. Tantangan eh. Tanga. Tanga. Ha? Kung may kadlog sa Diyos Amahan? Kani? Sato, arito, tin, opera, utas, sa album. Daw na lima dili. Tanta nga. Gamitan ng mga kamot. Ibta na tanan. Ibta. Ibta. Ikaw sa manin mo. Kasalanan sa imo? Unsay salaan eh. Unsay salaan. Unsay salaan. Kasalanan mo? Mahal na pagagahan ng saratan. Itinataas kong kabanal-banalan ng mga nagmahal. Kimuaning kamot ng plagano. Laga dito. Ang kamot nito, mahal. Anong mapapa, anong masakit sa Diyan. Nang sakit ng patak sa Diyan. Siguro. Sakot. Sakot. Mahal. Ibinabalik ko. Kung gusto ka gatos ka, bisis ng tumagid ka na ng sakit. Ibiyakit ko eh, ilagyan ho eh. Kalitan na ako ng ito. Wala ko sa susunod. Wala. Alam ko na. Amin. Sa tuwa.
Tanan niya sakit, ilabay. Balik na ito. Sige. Sige. Eh. Na, buluta. Kanta nga. Labay. Sige. Tanan niya sakit. Sige. Sige. Gamitan na ang kamot sa Diyos Ama. Sige. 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 Kanta nga. Sige. Ang kanya mo gana yung muntihan. Sige. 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 Eh, padaog. Sato, aripo, tinit, opera, rutas, sa albami, sa tur, aripo, tinit, opera, rutas. Sige. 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 Otda. Sige. Sige. Oh, sige. Ibta tanan, ibta. Sige. Sige. Ibta, ibta, ibta. Ibta na tanan, ibta. Sige. Sige. Oh. Sato, aripo, king, opera, rutas, sa album. Aripo, init, opera, rutas, sa album. Iyot na. Gana? Iyot na, kung asang sakit na. Dala, ay mabilin. Sige. Sige. Humok na. Sige. Sige. Alam ka bala ka ng mahulog. Ilang. Sige. Sige. Gana? Labiano, gana? Bugat pa? Bugat pa? Sige, hutda, hutda, hutda. Hutda, hutda, hutda. Hutda, hutda. Hutda yung muntihan. Hutda, hutda. Ikundas ko. Ikundas ko. Hutda, hutda. Muntihan. Imuntihan. Oh, sa imuntihan. Ayaw sa imusinina. Sige. Hi, hi. Hutda, hutda. Hutda, hutda. Hutda, hutda. Sige. Hutda, hutda. Sige, hutda. Hutda. Sige. Sige. Pag ibalik sa ila. Sige, labay. Sige. Sige, balik na. Sige. Sige. Ang tuga mo gana. Sator. Sunod sagop, labiano. Sator. Sator. Tinit. Opera. Rutas. Sa albami. Satur. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Sa albami. Satur.